Sa kalinaw, nagsumikad ang kalambuan. Kung malinawan ang komunidad, ang katawhan makapaningkamot nga walay kahadlok o pagpanagana. Sa pipila ka dekada, napugnan ang pag-asenso sa atong lungsod tungod sa panghadlok ug pagpangasi sa walhong grupo. Atong gipanghingusgan ang atong koordinasyon sa kasundaluhan, kapulisan ug kabomberohan. Gimugna usab ang Municipal Public Safety Office kun MPSO aron mas mapalambo pa ang atong mga personahe sa kalinaw. Pinaagi usab sa Barangay Justice System, gingusgan usab nato ang kapasidad sa atong kabarangayan nga makaresolbar sa mga krimen o kagubot sa ilang tugkaran. Dako ang giubos sa kriminalidad sa atong lungsod, sama sa pagpatay o pagpangawat, ilawom sa Administrasyong Lorenzo. Karong panahon, wala na'y gapamahad sa panginabuhian sa atong katawhan. Sayra na ang kalinaw sa Quezon. Makapanginabuhi na kita nga walay bahad o pagpanagana. Sa Quezon, Bukidnon, ang kalinaw sigurado.